amo kamong gina abi-abi kauban sa duha nako ka mga kaubanan sa ato ang kitchen sa 1000 Missionary Training Center dinhi sa New Bataan. So ani kita karon na nahimutang sa dapit kundi usab nahimutang ang ato ang training center dinhi sa Cold Spring Resort sa Yes Go. So dalaygon ang Dios nini nga kahigayunan. Tingali ang uban kaninyo maghuna-huna, tingali aduna kamoy mga relatives, mga igsuon, mga anak tingali nga ani karon ni join sa ato ang orientation sa training center para sa 1000 missionary movement. Tingali makapangutana mo kung kumusta na ang inyong mga relatives, kung saan ilang ginakaon. O mo na atong hisgutan ron kauban sa ako ang duha ka kauban sa kitchen. Sa kitchen ug ingon nga mga kitchen staff. Atong sayran karon kung unsa man ang kahimtang sa pagkaon sa ato ang mga missionaries. Ako an lang isulti sa inyo ha nga ang ilahag yung primary nga pagkaon dinhi mga kaigsuonan mao ang gulay, mga prutas, mga lagutmon, mga beans. Apan atong sayran karon kung unsaon na siya pag-prepare og unsa poy unang ginabuhat sa pag-prepare nianang mga pagkaon. Itong pangutan-on sa atong kitchen staff si Brother Robert kung unsa gyud kasagarang una nga ginabuhat sa dili pa magluto. Una yung buhaton is kasagaran jud malimtan jud nato ang pag-ampo. Pero kinahanglan jud una ta mo buhat atong buluhaton, kinahanglan jud mag-ampo kita. Mangayo ta giya tabang sa atong Ginoong Dios para makahatag ka ng kusog kabaskog sa panglawas nga walay mga kakulian ang mahitabo sa atong pag-prepare sa atong pagkaon. Una, mag-ampo, sunod maghugas sa mga gulay kay ang mga gulay karon nga mga panahon kargado na gyud og mga medisina. Kinahanglan siya hugasan og maayo pagkahuman niya na paghiwa-hiwa, pagkahuman niya na og lutoon sa sakto nga oras. Okay, so salamat kayo Brother Robert sa imong gi-share nga paagi. So sama sa iyang kaingon sagad natong makaligtaan kung sa Tagalog pa malimtan nga ang usa sa mga importante sa tanan nga mga pagpangandam mao gyud ang pag-ampo o usa sa mga importante nga butang kinahanglan sa tanan nato nga buluhaton dili lang sa pagluto pero sa tanan nato nga buluhaton importante gyud ay nga mag-ampo kita. So ngano man nga importante man gyud kaayo ang pagkaon o gulay o ako ang ano nang pangutanan anong mas gipili man nato dinhi sa training center Brother Robert ang pagkaon sa gulay, pagluto sa gulay nganong mao man gyud nato ang gipili nga lutoon para sa ato ang mga missionaries. Mga kaigsunan, ako ag yung na-encounter yun ang pagkaon sa dili healthy nga mga pagkaon sa una nga mga panahon mong na kahiyagom ko nining ko ang sakit karon ng diabetes o sa dihang naabot na ko nining training center ako ang nahibaluan nga mas maayo gyud ang mukaon ta gulay kay ang gulay ang usa nga makapahatag ka na og kusog kabaskog sa panglawas, makapaayo sa atong mga balatian nga ginainda. Kung sa una kapoy kay ko mubangon tungod kay mga unhealthy foods ang akong ginakaon. Sa karon nga nakaon ko gulay, lami na kayo kung pamati makaigsoon. Wala na nako gibati ang pagsakit-sakit sa akong kalawasan ug ang mga kaluya nga akong gihaguman makaigsoon. Pagkaon ako gulay lami na akong kuan, nakakuha na kog sakto nga mga bitamina mga kaigsoon nga maoy motabang sa ato sa paglihok-lihok ni ining kalibutan makaigsunan samtang magasuroy-suroy ta magasangyaw sa pulong sa Ginoo. Okay, so salamat kayo Brother Robert. Kahinumdum ta sa gisulti sa usa ka manggialamon nga tao ingon siya nga let food
be your medicine and medicine be your food. So makita nato sa kasinatian ni Brother Robert nga kung mahimo lang nato nga tambal kung unsa ato ang ginakaon, dili na nato kinahanglan ang tambal na naa pa sa butika, no? So muna siya. So unsa pag dugang mga pamaagi, Brother Gerson, sa ato ang pag-andam sa pagluto sa mga gulay? Kay tingali sa ato ang nagalantaw karon sa video nga basin og mapasubraan nato sa paglata ang gulay, unsa may mga epekto niini kung masubrahan sa pagkalata o doon na ra ba gyud siya pila lang ka oras o minuto nga kinahanglan siya nga luto. Dapat yun mga kaigsuunan nga mag time nito sa ato ang namatay sa cellphone o relo, so dapat mag time ta kung pila ka oras o pila ka minuto kay once man good nga malata ang pagluto sa gulay, nag-ombit og kanang sana kanang sobrang jud siya pagkaluto, tama-tama ra pud ang pagkaluto sa mga gulay. Ato ang mga mama diha karon nga naminaw sa mga ate nga ganahan kay magluto, ato ang nasayran nga dili kinahanglan nga lataon ang gulay o dunay mga gulay nga kinahanglan laton tingali, doon na po yung mga gulay nga dili kinahanglan nimong lutoon. So inaana ka simple ang pag-prepare sa gulay. Doon na ba ni kalabutan sa Biblia, Brother Robert, kani bitaw ato ang pagkaon unsay gitudlo sa Biblia, unsay gisulti sa Biblia mahitungod sa pagkaon? Sumala sa unang Korinto 3:16 makaigsuon, ang atong lawas templo sa Dios makaigsuon. Usa dili jud nato kini kasipalaan or kauntag mga unhealthy foods, kay ang atong lawas templo sa Dios. Kinahanglan nato apakanon sa sakto nga mga bitamina ug dili tong mga unhealthy foods makaigsuonan. Kinahanglan nato mga gulay, prutas na maoy makahatag ka na kusog kabaskog sa atong panlawas makaigsuonan. Okay, so salamat kaayo Brother Robert. So klaro no, niingon ang balang kasulatan nga ang ato ang lawas templo sa Dios. Ang pagkaon niini nga klase sa mga pagkaon dili lamang ingon nga ato ang gipili, pero sukad sa paglalang kanato sa Ginoo ingon nga mga tawo mao na kini ang iya nga gidisenyo nga pagkaon alang kanato. So Brother Robert o Brother Gerson, basig na apa mo dugang nga ikatambag kasulti para sa ato ano nga nagalantaw karon sa ato nga video. Atong unahon si Brother Robert kasi na siya ikadugang. Wala na jud ko lang ikadugang ang kuan ra gyud is una jud sa tanan ang musalig jud ta sa Ginoo. Ug ikaduha ang pagpangayo sa balang espiritu nga mo'y mogiya kanato sa atong mga pagbuhat niining kalibutan nga ang ato ang mga buhat mahimong makapahimaya sa Ginoo. Sama sa giingon ni Salmista David, magkaon ka or moinom kinahanglan gyud mahimaya gyud ang Ginoo. So, sa atong pagkaon, mukaon ka sa sakto nga pagkaon, ug moinom ka sa sakto nga gihatag nga ipainom sa Ginoo. So, ug wala na joy lain kundi ang Ginoo ra gyud ang atong sundon ug mobasa ta sa Biblia, kay ang Biblia ra gyud ang kamatuoran natin. Ato ang lawas mo ang templo sa buhi nga Dios, so dapat jud ay no nga dili anto abusaran ato ang lawas, kay ang giingon sa Ginoo nga dapat healthy o kailangan jud nato nga makaon og gulay. Importante jud nato ang pagkaon og gulay o magsalig ta sa buhi nga Dios. So daghan kayong salamat sa ato ang duha ka mga kitchen staff. So mga kaigsunan, becoming healthy is not a chance, but it is a choice. So dili ni sa tsansa nga ganahan lang ta, pero usa kini kapag pili kung ganahan gyud ta nga mahimong imsog. So sumala sa kasulatan, sa pulong sa Dios, bisag unsa atong buhaton, mukaon ta, muinom, bisag unsa ato ang buhaton mga kaigsunan, hinaot nga kining mga butang nga makapahimaya sa ato ang Dios. So mao kadto og daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. God bless kaninyong tanan.